Mayong buntag ninyong tanan. Salamat kay miinit na gyud. Tung gagahapon ang salibo so gyud nganhi unya ang langit itom kaayo. Karon salamat kay mihayag na kaapan lang limuot sad. Munang salamat sa paypay na apa. Salamat kay naapay ng hatag na nagpahigayon sa mga paypay. Unya sa sunod Domingo manginaot nga madaghan pa ng paypaya aron mapahimuslan sa kadaghanan, ha. Sige, kagahapon sa buntag napo na sila katuig sa ilang panagtiayo niya. Kagahapon ikasal sila niya. Kining giganahan man kong tanaw sa sapatos ni Inday. Niya ko siyang giingnan, niduta si mong sapatos. Ingon pa ni Inday, inuslan pa der, kining tanan, inuslan. Di ako siyang gipangutana, kaning imuhang pakaslan, imong bana, inuslan sa di? Nahinomdo mangugod dunay komedya, kanang mureklamo man si babae, ang akong bana, di man musugot nga magpakasal, ni akong manggikomedyahan, kung di siya musugot, pangita lag proxy. Basta daw gawag yun yung proxy, napasyong, okay ra. Murabag dahi panahon bitaw, nga katong iniglubong sa misa sa patay, nagdungan-dungan, di man masugdan kunay mawahi. Mingon ang pari, sige, gingnan niya ang sekretary, higdai sa ngadto, bangon lang inigabot. Laugawa istoryaha. Ni kaganiha, nakoy ka-istorya. Sinaw man kayo iyang Aryos, sinawa. Murag bag-o ba? Akong gingnan, ninduta si mong Aryos, ingon din siya, kining baratuhon padre, oy, lugawa, baratuhon. Pero angayan man siya, angayan, nakaingon ko sa kong kaugalingon ba, lugawa, ang bili sa butang, usahay atong mapaminos, kaya atong manggitagaan ang bili sa iyang kamahalon. Dihay nahinumdum ko atong daghan siyag singsing sa iyang mga tudlo, sa iyang kamot. Pisan daghanan niyag singsing ang color silver. Kung kadaghan ra sa dana, ingon din siya, kinitan sa basura. Tinuod kay siya mamasurahay man. Pero pitan lipaya, bisan basura, lipay siya misulob. Wa niya tagaig bili ug wa mo kibra ang iyang pagtan-aw sa kaanindot sa iyang gisulob, din gikan or ang presyo sa iyang gisulob. Kung nakaingon ko ba, ninduta kanang grasya ha, atong pangayoon sa Ginoo. Kay usahay matintal man kita nga minus ang atong pagtan-aw bisan sa atong kaugalingon sa bili sa atong pagkakita o sa atong isig katao tungod kay bati man na siya kay makasasa man ingon na gani yan nindot atong Ginoo sa gipaabot pahinumdom nato karon wa mo kibra ang pagtan-aw sa Ginoo nato bisan pa sa gani nindot nga tambag nay si Pedro usa ka higayon nahangang sa kadaghan sa nakuha nga isda. Ingon pa niya, Ginoo, palayo nako kay ako usa ka makasasa. Laugawa. Ninduta karon si Sakeo. Hibaw siya kanang desire ni Sakeo. Bahala na lang ang iyang gitinguha nga makatan-aw lang makakita. Niya nakitaan sad siya ni Jesus. Nagipahitabo
ang encounter sa duha. Nakaplagan siya balik. Tanawa sa iyang pagkakaplag, mipalutaw na napalutaw balik ang kaanindot sa pagkatao ni Sakeo. Ngatod pa niya, na ako'y natikasan, na ako'y usingan na to, na ulian ko kaupaton kapilo. Nindot ang pagdahil ni Jesus, karong adlaw, kaluwasan na napahigayon ngadto sa pagkatao ni Sakeo. Sukad pa diay ni adto hangtod karon lawgawa kanang pagbagulbol ni tao sa iyang isig katao nga makasasa. Karon makadungog man tag-ingon, sige simba mo lang gihapon makasa. Ina na bitaw makasasa ni kasagaran usa sa epekto sa nga magpalayo ta. Usa sa dautan nato nga buhaton, di epekto sa kadautan sa atong pagkatao, mupalayo ta sa atong isig katao ug mupalayo sab sa Ginoo. Pangayoon ta kanang desire, kanang pagbati ni Sakeo. Kaila siya siyang kaugalingon niya, mingon siya, gusto kong mutanaw aning tawhana. Nindot nga balita karon ni Santos nga misa, di lang nato si Jesus tan-awon sudungon, di ni Santos nga misa sa atong pagsaulog kalawaton ta siya. Nindot sa atong pagkalawat niya, makit-an unta nato balik ang kaanindot sa bili sa atong pagkatao. Bisan pa man namansahan ug mga sa ug bilisab sa atong isig katao, ha? Bilisan sa atong isig katao. Sahay sakit kung kita mismo mo sa likway sa atong kaugalingon, ha? Bilib ko anang sakop sa pamilya, kanang usahay uligi masakitan si magtiyayot, nindot man ni sila magtupad kanunay, inigsimba kaninduha niya. Pero ug mag-away ganin pasang lagpot, lagyo ug lagpot. Pero bilib ko anang buhaton sa managtiyayon. Muunong ba? Niya makakita lang gihapon sa angay niyang pag-unong ug paghigugma. Sige kasal gahapon ba? Si Joan o si Calixta. Napo nakatuig silang panagtiayon. Pagtangtang ni Joan sa iyang face mask ba? Nahurot niya ang ngipon sa tubangan. Imo na pa. Pero si iyang bana kagahapon basta ninduta kana bitaw ng hitsura nga makakita ka misudong siya sa iyang asawa beyond sa ngipon. Iyon ko dugay naman mong nagpuyo napo katuig dugay-dugaya sa dinyong paghawk talawgaw gitinuod man sad. Padayon kita Santos nga misa, pangayoon ta sa Ginoo nga kanang makakita ta balik. Kita ta balik sa kaanindot sa atong pakigigsuon sa usag-usa. Usahay masamdan, usahay masakitan sa kahuyangan ni tao sayang nga mapadangat sa iyang isig katao. Tinuod na usahay ang atong buhaton walayo balayo kay sakit man ang pagbati sa masamdan nga pagbati sa kadautan ug kahuyangan ni tao. Nindot
ang pahinumdum, ayaw. Ayaw, palayo. Dumurta nga makakita sa atong kahuyangan, kasaypanan, mudot-dota diya sa pag-ampo, ug mudot-dota ngadto sa pagduol sa atong isig katawo. Nya mapahitabo ang kaanindot sa pagbalikay, sa pagunungay, ug sa paghatag sa bili sa usag-usa. Ha? Sige. Dapiton ko kamo sa makausapa, litukon ta ang atong giusahan nga pagtuo sa atong pagkatao, sa atong isig katawo, sa Ginoo nga may hatag og bili sa atong pagkatao. Magdungan kita